ni ka shot ha? Ikaw nag-order ng ligid sir? Upat ka buok? Di na po pasabay na pandri home. Ipasagay. Pero wala ko mag-order. Oh, diri bayron nun pag ini sir, tag 1.5 ang ligid ani. Diri karon. Ano siya pangalan? Si J. J. Ang kailan J? PM Digos Flower Shop, delivering happiness. Adre, sir, may hapon sir. Kami sa Padigusan sir. Nabay mo sakyan ng imdiban? Ay, ikaw nag-order ng ligid sir? Upat ka buok? Dili mo gipa-deliver ni sir. Tagiya sa Padigusan sir. Ligid upat ka buok. Di na po pasabay na pandri home. Opo. Family size nga po bitaw ma'am. Ipasagay. Oh, mga ikaw mga Carlos de sir. Alfonso. Sa o man ni. Wala ka nag-order to sir? Buka na ganito dito? Dili mo gipatod ni Sir God? Sa mo ha? Dili bayron nun pag ini sir, tag 1.5 ang ligid ani. Okay, nakabutang mo dito sa kuan po, Mr. and Mrs. Carlos Alporque. Ikaw ma'am, wala po ka nag-order ma'am? Si Puita tanaw na to sir, kay gipahaton mo diri sir. Si matingala po si sir yung ano, nag-order to, gipahaton rin karon. Ano siya pangalan? Si J. J. Ang kailan J? Pwede na to tanawon ma'am sir. Para makita na mo ni Sir J dito nga wala gyud mo nag-order. Ana lang, picture lang minimo ninyo. Para proof na mo nga nami diri karon. Gipa-deliver mo sa mga god. Ano sir ma'am? Pwede tayo mga picture sa inyong dua? Dili lang kauban sa ligid. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y yagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang. Surprise! Happy anniversary! Wow! Liman ligid ay! Wow! Na ako imuha kape. Hingapi kasi? Ngapi siguro. Ah? Anniversary sa inyo hanggang. Salamat. Kapila naman ninyo ron. 4-5. Sana all. 4-5. Wow. Na yun ay forever. Basta may crush. Ah! Nya sa inyo hang 45 ka tuig sir. Walay ni kuan ibid-ibid sa imuha. Pero di lang siya. Ay, di lang siya. Alangan kay si Mamo bisag idaran na gwapa gyapon kay makita gyapon kay kagwapa. Gwapa jud. Ana na. So kabalo mo kinsay gahatag ani. Wala ko kay balong gali. Kinsa man paminaw ninyo. Amuti ko lang kay babay. Basig ang chicks ni mo sir. Dili ka ang chicks ni mo sir? Kay ang chicks ay pusilan po siguro maginara ka. So na sila yung mensahe sir ang nagpadala. Anak sila, hi ma and pa. Happy anniversary sa inyong duha. I wish na tagaan pa mo sa Ginoo o daghan pang katuigan sa panag-uban o maayong panglawas. Mapa, wala ko'y puas magsulti o pasalamat sa inyong duha tungod sa inyong kamaayo sa akua o sa amua. Proud kaayo ko nga na ako ikaduha nga ginikanan nga nagmahal sa amua. Na ako'y gusto ipadungog sa inyo nga kanta nga maoy nakatandog sa kuang kasing-kasing. Mapa, usbon ko, daghan kaayong salamat. I love you so much ma and pa. From PCAC, Femfem, Christy, Aladen, and Carl. So, yun. So, asa man? Ma'am, baka na happy anniversary yung tataraan pa mo. Taas ko nga matuligan. Tao ba na yung happy anniversary? Happy anniversary, Lola! Daniel. Okay.
kay ma'am sa inyong ika-45th anniversary. Nga wala joy lain si Ma'am Rajud. Kadi ante pa din hantod karon. Basta nalang kay Kristo niya ay basta lang Ginoo nagin ang forever. Nakuha lang ta ang gugma, kahigusa, maagid ang gugma gid ang ato agid nga kung sa may moabot nga mga problema tambayan yung ang yun. Anak. Sa akong mga anak na ta padayon ang ilang pagmahal o pagpangga na mo nga ilang mga dinikanan sa usa ba man ang mga problema nga moabot ta magpabiling ligon magpabiling nga maghiusa ako iampo lang na mo nga akong iampo mga anak ko nga ta magpabilin kanunay ang ilahang tawag sa atong labaw nga makagagahom kay siya gid ang nakasulbat sa mga problema na pagsulay sa kinabuhi. So, ikaw ma'am, unsa may imong mensahe sa imong mga anak? Ako na mensahe sa akong mga anak, punta. Magtarong sila silang tagsa sa pamilya, atiman sa ilang mga anak, sa ilang bana. Kung bisag unsa problema, unta, kanang kasurvive sila, nga mao magining kinabuhi sa kaminyo na may mga pagsulay, nga unta, kanang mag-ampo sila sa Ginoo nga, makakuan sila ilahabang malampasan ang mga problema sa ilang o maayong panglawas po sa tansa nila sa pamilya. Kay sir. Ako mensahe ni Kadoy nga unta kanunayon siya nga buutan sa pagkabana gikan pa sa una ug atol karon wa ko problema niya. Niya usahay na mga ginagmay nga mga kwan natural lang man sa minyoon. Pero salamat kay kus Ginoo wa ko problema niya sa una. Di kiss, walay kiss dira sir. Panggaan, lipaya, sa ari ako. Nya nag-request ra ba si ma'am nga pasayawon daw mong duha? Okay. Kaubas mga apo, sige. Sige na. Dito na bit. Apil. Dito mo dong. Pwede ka siya ta? Okay! Happy anniversary! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika ang Bigos Flower Shop lang doola